Misa tabang ang Moro National Liberation Front o MNLF alang sa seguridad sa mga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Misaad na og security assistance ang Moro National Liberation Front ngadto sa Kingdom of Jesus Christ. Human sa nahitabong simultaneous manhunt operation sa PNP kang Pastor Apollo Kibuloy niadtong June 10. Kay nung duman niya sa Senate hearing niadtong August 5, giulagway sa kampo sa KOJC nga excessive force matod pa ang himo sa PNP sa pagsilbi sa warrant of arrest. Gidugang pa niini ang nahitabong checkpoint sa gawa sa KOJC compound ug sa barangay Tamayo nga nakaalarma sa ubang residente, di pa lang dugay. Sumala sa MNLF, nagresulta matod pa kini sa anxiety ug stress sa mga miyembro sa KOJC. Atong nakita manggod nga House of Worship, tumingon na ang situation, pwede buhaton sa ini religious sector. Para ba it's torturing, it's parang naghatag siya ng anxieties diya sa sulod sa compound. Dugang pa sa MNLF nga andam sila nga makikistorya sa kampo sa KOJC kung kinahanglanon nila ang dugang seguridad. We are ready kung ready sila makikistorya sa MOA to provide security. We will make a legal approach para legitimate yun ang among pag-enter sa premise sa KOJC to secure the place sa MNLF. We will offer para lang ma-peaceful, mawala ang tension ba? Pagpaklaro sab ni ini nga di kinahanglan nga naka full battle gear ang i-deploy nga security sa MNLF. Plano sab sa MNLF nga makikistorya kay Police Brigadier General Nicolas Torre III, ang Regional Director sa Police Regional Office 11, aron may sugutan ang posibleng nga plastada sa MNLF. I will try to reach out. Kung gusto niya mag-istoryahan na we will talk. Kung asa yung gusto, makita ng lugar, neutral ground, para mag-istoryahan na para mapasabot na ko ang side sa MNLF. It's about time to unify the people. We will scratch their back and we will also scratch our back. Apan sumala sa Pro 11 nga dili na kinahanglan mag-offer og seguridad sa KOJC ang MNLF. No need naman ang ubang mga grupo na maghatag og security sa kaning mga members ni Kibuloy. Tungod kay dili man sila mao ang among target. Unya ako mo adto manggaling ni sa ilang mga lugar or sa compound para man mag-implement og warrant of arrest. Sa karon, wala matud pa nagkaistorya ang Pro 11 ug MNLF. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao og pahayag ang kampo sa KOJC. Kauban si Mel Cominares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa 1 Mindanao.